O bay, kumusta? Nagyaka ko nga rin sa akong garahe. Nya, kanang gamayng update. Pulahan na ako naong. Kanang gamayng update, kanang ang akong vlogging camera nga ang A7C kanang medyo nakuan siya, nadaot siya kay ang kanang tripod mount niya murag naguba, and then bugat man ang kamera piste. So ang ihang tripod mount naguba, so ang tabo is akong ipaayo yan hindi diri mas Australia, nindot man siya kay kang under warranty ka dili gray unit, tawag lang ka na kay 2-year warranty sa imong camera. Paspas kayo kuhaon nila, ayuhon nila ilading balik na ba, so ay problema. So muna siya niya, ako siyang gipayong akong camera kay murag ang tripod mount naguba niya. Ganahan ko tong A7C kay gamay siya, full frame, maka video 4K, unlimited recording, gamay and everything else. So muna siya ang kanang ako tong ipayo niya kanang nag FX3 ako na may nanawag na ko. Kaday lang nanawag kay lang tubagon sa nako. So kalit na nanawag na ako kanang natay shoot sa third day pero namo koy booking, pasensya na. Pero bay, balik ka storya kanang nya ganahan ko ning kamera ha. Ganahan ko atong kamera katong A7C na ako nya kanang gaan siya ba nya kanang nindot siya pang vlog, nindot siya kanang 24 megapixels siya, nindot siya take photo sa tagbook na koy. Nindot siya i-take photo. Ang problema lang adto kay naguba na ako ang kanang tripod mount ba kanang screw ba na loose thread. So mo to akong ipaayo nya kanito sa Australia kay kadang kung imong i-book siya within warranty pa siya, kwaon din nila niya, yuhon din nila. Di pa sa Pilipinas ba nga, mbot kinsi maayo niya, sa kabuan pa mo balik mga inana ba kay wala may service center sa local patag na ni mga inana sa Pilipinas ba. And then mo to siya kung ipaayo karon basi ko ligyan ako kog A74 para sa 10-bit, pero ganahan ko no kabira kay gamay, so I doubt if ganahan ko baligya kay every time I look at it ganahan ko adto. So karon gamit sa ko sa FX3 nya S-Log, nasa ko ni kabiraha kay nindot ko siya kanang quality ba na siya 4K 120, nindot ko siya quality nga kamera niya, 10-bit ang color, ma-edit ko na akong color kun sa. Ang problema lang nakuha ni is kanang kaning kamera ha, kanang ang ihang photo to 12 megapixels nya, hilig mo gyud kay photography. Kung kanya akong gamiton gamay kay megapixels nya kanang di na ako ma-blow up ang picture ba, so masayangan ko, mas mind ako na lag megapixels ahead, so para nindot ba. So muna siya karon medyo bugat sa sa kamot, but ganahan ko gamay king lens nako kaning Samyang 18 mil, ka search mo mo sa kuan 18mm nga 2.8, so murag gamay ra gid siya nya nindot siya danon ba. Pero kaning kamera hagid bugat gud, gamitan ako nindot ng microphone dako basig akong ibalik akong ilis tong asam tong gabay na akong microphone. Lista na ako padung sa ko gawas ron kay makita mi ni Laura sa iyang office. Wala na mo ni akong gamay nga microphone, mao ni siya. So atong ilistan pubati ning audio paminawa kaday lang tangos na ako cut ng tinin ako. So muna ni siya ang audio sa katong gamay nga microphone niya kanang hinay man ato na sa tarungon ni siya 1 2 3 testing 1 2 3 1 2 1 2 1 2 14. So kanay siya muna siya akong gamay nga microphone. So muna siya ngit-ngita din nga itong nindot na din ngit-ngit na din nga ito niya. Wala man ako auto ang kanang ihang kuan ba ISO para manual kunuhay ko ba murag correct niya. Tanaw ko siyog tanaw nga ri. Pero okay na siya. Anyway, moadto na ko ni Laura kay murag ipangitan ako niya. Kita kits. Oh,